klaro kay kung Biblia bitaw mo imog yung pasultihon mga kasalamin, dili na kinahanglan pag mag-ukay-ukay pag unsa pa ni nga mga referensya, i-refer pa nato diri, sa atong pag-refer ang mabasa sa Biblia dili mo mabasa sa referensya, nga dili na siya referensya, diferensya naman na basta ingon ana. Busa, ang gisulti sa Ginoo kanang giingon siya dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, unsa na panahon na is panahon sa kaadlaw sa kaluwasan. Matod pa sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, gidungo ko kamo sa panahon nga nahimut-an. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, karon mo na ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon ang adlaw sa kaluwasan mga kasalamin. Busa mga minahal mo mga kasalamin, mga kahigalaan, mga tinahod, damo nga mga ginikanan. Ang awhag sa Ginoo nga dili unta nato pagahion ang atong kasing-kasing. Hebrehanon siyang kapitulo 3, versikulo 7, 8, sa pagkadungog ninyo sa iyang tingog karong adlaw, ayaw ninyo pagahi ang inyong kasing-kasing. Karon